O nami karon diri sa Lupon para malit may og isda. So mo na ang porma. Unsa ni diri ngart? Ngart. Saan nga lugar tayo? Gangan-ganan. Yo, what's up my man? This is Brian Makagago. What's up? Yo, so surbihan na to ang ilang area nga daghan do kay diri ugwan. Mga isda daw. Kupay. Lakan ba diya? So shout out sa mga solid nga mga crocodiles diya sa daplin sa one. Daplin sa mong area. Pili-pili lang ta sa isda. Pili. Alright, no. Kanang isa Manos Manuel, katong orange kayo, Joselito. Yes kana kato, Mario. Tong naipula sa ulo, Mario. Kanang puti, Josephine na, Josephine ba ina? Yo. Suruyon pa nato mga isda diri, may hinganlan na to na mga pangalan tanan. Ano pa ni diri Bulinaw. So, pudloy may ngat sa technique sa pagdakop sa isda ngat. Pero nga dakop ngat ha kanang mobilib na itong mga kuan ngat. Lo. Unsa kanan kuhay kani? La, tarong magdakop ha. Ay katong dako na lang katong dako ngat. Tong green. Tong green ba tro? Yan kay. Oh, pili sa colors. Pili sa colors. So, nanapod may ipatrabaho sa inyo kuan. Hiring ni inadlaw. 50,000 ang adlaw kuan tighungit ka sa mga isda. Dili mo ilaw bang hungitan yun mo gamitan ni mo kutsara. Ano pila kani boss pila po ng isa ni boss. Tep, dako po isa dia. Imuha ba? Hatag mo sa mga biskuan. Mart. Shout out imong tanang amigo dia. Shout out ako ang King Sprinting Press sa pangutang nga ginama ni Boss Novan Glenn Dudong P alias na niya. Ari nang badas na siya. On both sides of the floor. He creates havoc defensively and offensively. He's a guy that can create offense by initiating it and being aggressive. Bam Adebayo here along the baseline, throws up the floater and drops it in. Gansa. Musta? Gansa. Kumusta na nang isa ka gansa? Yo, shout out sa mga solid crocodiles na to diha. Shout out kang Jason nga Sumalinab from Lufon. Kuan ganihan karon re. Dimpas Green Ted Agritourism Farm. So mauli na may sa among yutang gitauran sa among kuan sa among gitrabahuan karon. Yo, what's up men? Shout out sa akong pinakabagtik nga sa buhangin, Arthur Simugan P Junior. Yo, what's up men? So service na mo baan? Yo, check. Sa di magdugay ako lang tapuson ang akong pinakabubo nga vlog karon nga adlaw. So last shout out nga sa mga kabrad nimo. Shout out ako sa mga parong diha sa tanang kalibutan. Yo, ito lang. Bye.